Gahi art ang imong videoan. Malingaw ko na, malingaw ko na. Ambo lang, di man ni makalingaw tanan niya itong nakita nga mga nagtrending. Sa bagay, ngano man sa YouTube nang basta sa social media mas ganahan ta magtrending og kuan. Kanang mga dili kaaya-aya. Unahon sa nako ning na-hit and run. Ang pangutana, unsa ni og kinsa ang na-hit and run? Ato ning tanahon, tanawa. Okay. Nara. Oh, nara. Oh, nayo sa kalalaki. Ni parking. Ni baklay. Og na-hit and run sa iro. Suma sa kapulisan nga wa dayon mapakita among iro ug wa pa mailhikin sa ang maong iro. Nagtago-tago ang maong iro. Hawid na sa kapulisan ang pamilya sa iro. Uy, di ba nalalim no? Kanay nga na nga pagkabalintong tanauna imong balatang piting sa kita na ha. So man na makasuwan man ang iro. Oh, pastel ang pang-igo agad. Kani po mga iro asad. Pagkaklaro. Sumala sa maong iro, basis lagi text niya sa kapulisan, gadanghag ang maong tao samtang siya gadagan. Sorry. Ang nagreklamo ani ang iro. Hello, deko na kang Eric Magat nga nag-send ani sa chat. Oy, kung narin mo nakita nga mga trending, pwede nga i-share po sa gahe ni Bay, ha? Ito lang rin nga nata. O, ito muna. Ito sa abroad. Let's go to the other country. Ang French president, nga si Emmanuel Macron, siyempre, gusto mato sa iyang mga fans, sa iyang mga tao, ni Adto, ni Dool sa sang katawhan. Ana, Apan, pag doon na iyo sa kalalaki, gila paro gini. Boom! Pa! Usa ka baba. Lalaki ba siya? Lalaki na. Laki. Actually, paspas tanawa ang mga bodyguard. Paspas kayo. Duwa ka lalaki ang report. Tawa mga bodyguard. Tamalos-los kayo. wala. Paspas kay kamot, wala pugi. Duwa ka tao ang na-detain after ang naitabo nga paglaparo kang French President Emmanuel Macron. Ang iyang pagbisita ka na sa southeast nga France, ha? Kulbaw, bisag unsa day ka maayon, unsa day kadaghan ang bodyguard og kapaspas, no? Pero na mas paspas pag hindi gapon ang kamot ng makalaparo. Pang! Una yun Tawag ka sa tinunay lang nga istorya. Daghan kay mga presidente o primero ministro sa ubang kanasuran nga nang hinaot sila nga mapapareho silang Duterte. Sa tinunay lang. Ha? They want to be like Digong. Ano man, laliman ka anang 97% nga unsa trust rating. Tinood. Sa ilaha dito, kabalo ka ba mga kagaya sila ito? Malingaw na sila nga nasa 15% of the population nga palangga sila. Correct. Tinood. Sa party na sila, 20%, ay wala, magpalitso na sila. Tapos, normal na. Kay numdum day ko ani ba, sa una na noon to katong kang Gloria Arroyo to sa una to nasko sa Divisoria, kanang mga PSG ba, pag action ni Mugdol, kailangan na sila gamay nga kanang tusok ba, sa kilid ba, no? Pak! Witikon ni mong kamot ba, gay. Samantuan namin, ni kuanan ni may. May nanusok ba? Napaisa. Grabe kani nakuha sa CCTV katong pulis ba nga giambos sa may Kapas Tarlac. Grabe kay ni sa Dinul Itay kuha kayo. Hayag pag yun ha. Hayag. Napaisa ka angle ani. Natanawa. Kani mo angle na medyo naklaro ang naong sa katong nagpinistilay Kanaw grabe do. Katog yung gi-overtikan para siya. Nadri sunod ani. Mo ni siyang angle kani sunod ani. So kato mo toy angle nga medyo naklaro ang gunman kani. Gi-overtikan pak. Tapos abig unsa lang. Ginaukan. Grabe nga pagbiro kanag yung murag di gyud buhion. Ang isa ni kasapa kay nahuddan og bala, gibira-biraan, grabe. Usa kini ka pulis actually ang biktima. Ugahan ko gipakita pa sa kapulisan. Kani siya nga pulis padulong na siyang trabaho sa padulong ni siyang trabaho tana sa PNP Aviation Security Group sa Clark, Pampanga. Nga kinigi ambo. Na kanang angle medyo klaro-klaro dia kung HD ni ilang CCTV dito. Medyo klaro kay nakamas lang Grabe din.